padayon kita sa ato ang serye, giuluhan kini gitawag na to og fine print, no? Kanang gagmay nga mga litra. Dili nato na makita pero naghatag og dako og tabang sa ato ang ministry, labi na gyud sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Ang gipasabot ni pasidunggan ang diliin nila og pagsaulog sa ilang pagkamatinud-anon. Ang maong siri atong susihon ang pipila ka mga karakter sa Biblia nga dili kayo inila. Wala na to maili. Apan labing gigamit sa Dios alang sa iyang katuyuan, alang sa atong kinabuhi. Naisgutan na nato si Bernabe sa miaging sermon ug si Dorcas o Tabita ug karon atong tan-awon usa ka magtiayon nga dili kayo siya nato familiar o sa uban pero siguro naay naka-familiar sa ninyo. Ato ning tan-awon kining magtiayon nga ginganlan og Aquila og Priscilla. Mao nga ato ang wali o sermon karon giuluhan og Priscilla ug Aquila ang missional nga magtiayon. Kung kamo nagasunod kamo sa mga mensahe, makita usab kini sa YouVersion nato. Nata YouVersion, makita nato siya ang application ana dito ang atong mga sermon outline. Kung mo tan-aw mo, labi na gyud atong small group kaning naka-attend sa small group. Naa din ato ang discussion o question, no, ug atong daily Bible readings para sa karong semana. So naghangyo ako nga kung ablihan na to atong tagsa-tagsa ka Biblia. Atong tan-awon dinhi karon sa online ug gihawag kamo usab kaning naminaw sa online nga manindog ta og kamo niya dinhi manindog ta agi og pagtahod sa atong pagbasa sa balahan nga pulong sa Dios. Okay. Atong basahon ang mga buhat 18:1 ngadto sa 3. Human mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Dito gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto. Ang bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia kauban sa iyahang asawa nga si Priscilla. Tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahuwaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo, miduaw kanila si Pablo ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tolda o mga tent makers, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilahang buhat. Ug sa mga buhat 18-19 atong basahon, ningon dinhi, human ini nagpabilin si Pablo sa Corinto. Sulod sa daghan ng mga adlaw uban sa mga kaigsuonan. Unya bibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa siya mugikan sa Sincrea, nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyang gihimo. Miabot sila sa Efeso, diin gibilin niya si Priscilla ug Aquila, unya miadto siya sa sinagoga ug nagkiglantogi sa mga Hudiyo. Sa buhat 18:24 ngadto sa 26 ingon ini, nagingon, may usa ka Hudiyo nga ginganlag Apolos nga taga Alejandria nga miadto sa Efeso. Maayo siya musulti og batid sa kasulatan. Nagmatuto siya sa pagtulun-an sa Ginoo ug sa dakong kadasig. Nagsulti siya og nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan Bautista ang iyang nahibaw-an. Maisugon siya nga misulti dito sa sinagoga sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila kang Apolos. Gidala nila siya sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulun-an sa Dios. Sa mga taga-Roma 16:3 ngadto sa 5 nagaingon, ipangusta ako kang Priscilla ug kang Aquila nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Gitahan nila ang ilang kinabuhi alang kanako. Busa nagpasalamat ako kanila og dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat kundi ang tanan mga simbahan nga dili Hudiyo. Bersikulo 5, ipangumusta usab ako sa mga magtotoo nga magtiguman sa ilahang balay. Pangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epinito nga maoy unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asya. Magampo ta mga igsoon. Langit ng Amahan, balahan nga Dios, salamat Ginoo Lord God
Wala gayo makalabaw sa imong pagagmahanan Ginoo, Father God, Lord. Salamat nga ikaw gayud Ginoo ang nagdala kanamo diri nimo ang dapit aron mamati ug maminaw Ginoo sa imong balaan nga pulong. Ug nagaampo kami Ginoo, Lord God, nga imong susihon ang matag usa nga kasing-kasing Ginoo, Lord God, nga maandam kami Ginoo, makaduol kami kanimo nin kapunon aron kami mamati sa imong pulong ug amo kining makatunan pinaagi sa imong balaang espiritu Ginoo. Salamat Lord sa imong gugma, sa imong grasya ug kaluoy imong gihatag kanamo. Salamat ining tanan Ginoo, Lord God. Nagampo kami nga ikaw lamang Ginoo magpatliwala sa among kinabuhi. Nining taknaa sa kapunon aron ikaw lamang Ginoo, Lord God, ang magdumala ug ang tanan dungog imo lamang o Dios sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Among Ginoo. Amen ug amen. Manlingkod ta mga igsoon. Doon na tayo sa kasugilanon. May tungod sa usa ka magpapanaw. Kaning bihayador ba? Nagbiyahe sakay sa iyahang sakyanan ug sa dihang nakalit lang nahulog, no? Ang iyang sakyanan sa kanal. Anaa siya sa labing mingaw nga dapit ug walay signal, walay telepono. Wala gi makatabang niya. Aron manawag og tabang, maayo kay adunay miabot nga usa ka lokal nga taga didto ra nga mag-uuma nga mitabang uban sa iyahang kabayo nga gihinganlan og body. Naadi ay pangalan ang iyang kabayo, no? Ug iyang gihiktan ang kabayo ngadto sa sakyanan, gihikot ug misinggit siya. Bira, nili, bira. Apan ang iyang kabayo nga giganlag si body, wala mulihok. Sa makausa pa misinggit ang mag-uuma. Bira, nili, bira. Si body, wala gihapon mulihok. Giusab kini pag sa mag-uuma pagbuhat ug sa pagbalik, walay kausaban ang resulta. Walay resulta, walay kausaban, wala gyud mulihok ang iyang kabayo. Ug sa katapusan misulti ang mag-uuma, bira body, bira. Ug mulihok na kabayo. Ug gibira ang sakyanan. So mapasalamaton kayo to katong biyahidor, no? Nagpasalamat siya, niya kuryoso usab siya. Mingon siya sa mag-uma, ako mapasalamaton gayud ko sa imong tabang, apan pwede ba mangutana? Mahimo ba mangutana? Nganong gitawag nimo ang imong kabayo sa dili mao nga pangalan sa makatulo ka higayon? Ang mag-uuma mingon sa tinuod lang, si body kini akong kabayo usa ka buta. Ug kung nagtuo pa siya nga siya ra ang magbira, dili gayud unta siya musuway bisang pagbira. Tungod kay gitawag niya og nili, wala gyud siya mubira. Tungod kay dili man to iyang pangalan. So sama usab ka nato. Kadaghanan tingali nato susama sab ni body katong kabayo ba. Wala kitay kadasig kung nagunahon na kita nga mag-inusara. Labi na gyud kung dunay trabaho o magbira. Nanginahanglan kita og adunay kinahanglan kita kauban o ka grupo nga mutabang kanato. Sa atong kinabuhi mga igsuon, lisod biya kay magkinabuhi ta kita rang usa. Ilabi na gyud sa kaminyoon, no? Atong tanawon karon nga tingali pinakanindot nga magkauban sa pagpangalagad. Mao kini ang magtiayon. Ang pangalan nga naisgutan nato sa bagong tugon, kanunay magkauban, kanunay magkuyog. Atong makit-an nga nahisgutan kini kaunom kahigayon sa Biblia. Atong makita tulo siya ka higayon sa basahon sa mga buhat ug tulo ka higayon usab sa mga sulat ni Pablo. Ang maong magtiayon mao ni si Priscilla ug Aquila. Talagsaon kining mensahe karong adlaw kay maghisgot kita mahitungod sa kaminyoon. Alang ninyong mga couples, apan kung atong pagatun-an ang kinabuhi nila ni Priscilla ug Aquila, ato sa makita nga dili kini ordinaryo nga magtiayon. Ang kaminyoon nila klaro nga nakapundasyon diha kang Kristo. Ang pundasyon diha ni Kristo ug makita sa ilang pagkinabuhi. Ug pagpangalagad nga managkauban atong subayon ang ilahang sugilanon ug tan-awon unsa ang usa ka magtiayon nga magkinabuhi nga misyonal. Kining misyonal mga igsuon kining mahitabo ni sa sugilanon nato makita ni kung unsa kining magtiayon nga misyonal.
Mao ni sila ang magtiayon nga nagkuyog gayud bisag asa, bisag unsa ilang buhaton alang sa buluhaton sa Ginoo. Sa misyon silang kinabuhi. So ang uluhan sa atong mensahe karon mao gitawag og Priscilla og Aquila, ang misyonal nga magtiayon. Kitang tanan gipahimutang sa Dios nga magkauban tungod kay aduna siya'y katuyuan. Sama usab nga may katuyuan siya sa pagmugna nato isip individual. Dili lamang sa kaminyoon, dili lamang sa magtiayon, apan dunay gihapon katuyuan ang Dios sa atong individual nga kinabuhi tagsa-tagsa. Ang Dios gusto nga ang kaminyoon adunay misyon. Dili gayud makabuot ang kalipay o kalig-on sa usa ka kaminyoon, kundi mag-uban sa managsama nga misyon. Ang pinakalig-on nga kaminyoon mao gatong nag-uban sa managsama nga misyon. Mao na ang pinakalig-on nga kaminyoon. Ug ang Kristohanon nga kaminyoon dili lang sa paglipay sa usag-usa. Atong timan-an mga igsoon. Apan sa pagkinuptanay, pagtambayayong ug mag-uban ngadto sa pagtuman sa misyon nga gitagana kaninyo kanato sa Dios. Ang uban nga mga relasyon nga nagbulag, ang kasagaran mga rason kaya ang among kinabuhi wala na magkaparehas, nagsimang na ang among dalan. Mo na kasagaran nato madungog sa mga magbulag nga magtiayon. Dili na may magkasinabot, nagsukwahi na ang among dalan, dili pasabot nga nagkalahi-lahi ang atong propesyon. Ang usa magtutudlo, ang usa doktor, dili sila magkauban pirmi sa trabaho. Ang matuod nga pasabot nini mao nga ilahang isig kapananaw ug tumong o misyon sa ilang kinabuhi nga minyo wala gyud magkatakdo. Mao ni makaingon sila nga managlahi ang ilang dalan. Magkadaghan may isgutan ang mga mithi, no? Sa kaminyoon mao ang pundasyon gyud sa kaminyoon. Ang balaan, mga tahas nga gihatag sa bana ug asawa kini maayo ug labihang importante. Mao ni ang balaan nga tahas, pundasyon sa kaminyoon. Pan kinahanglan usab natong hisgutan na mahitungod sa pananaw sa kaminyoon kung asa kini padulong, unsay atong tumong, unsay direksyon. Ang lig-on nga kaminyoon mga igsuon mao katong anaa sa usa ka misyon ug ang pinakalig-on ining kaminyoon mao kining anaa sa pinakadako nga misyon nga mao ang pagkinuptanay, pagtambayayong ug pag-uban ngadto sa katayuan ni Hesukristo. Sa tuyo sa atong Ginoong Hesukristo, kita magtiayon, isip magtiayon, bisan pa ang mga single atong tan-awon kung unsay gitahas sa Ginoo kanato nga misyon. Kita magtambayayong kung sa inyong kauban, labi na sa magtiayon atong tan-awon, magginunitay kita, magtambayayong kita, no? Ug makita nato nga si Priscilla ug Aquila usa ka dakong ehemplo sa usa ka magtiayon nga misyonal, mao ni misyonal. Tulo ka hugna atong makita dinhi nga mahimong timaan sa usa ka kaminyoon nga adunay misyon. Atong makita mga igsoon ay tulo ka hugna, tulo ka stages, no? Nga atong makita diha sa kaminyoon nga adunay misyon. Ug naglaom ako nga matuod kini sa mga magtiayon nga naminaw karon. Sa wala o dili paminyo nga namati karon, nunaan ninyo nga sa umaabot mga panahon kamo usab maminyo. Bisan pa man og dili kamo gayud minyo, kamo aduna usab labing makatunan sa mensahe karon. Dili lamang kini sa magtiayon, kundi katong mga single, mga ulitaw o mga dalaga, doon ako mo'y makatunan nining mga mensahe. Tungod kay kitang tanan gitawag sa misyon diha kang Kristo. Wala tawagan nato mga igsoon. Wa lang ta kahibalo o wala lang ta mamati. Usa pa kita maghisgot sa tulo ka hugna ato sa tan-awon ang konteksto sa panghitabo kung unsa ang kahimtang nga naa nining maong magtiayon. Sila kanunay nga nagbalhin-balhin og laing dapit. So wala ni sila magpundok sa kadapit. Gatong tan-awon og subayon nato sa mapa atong makita diha sa screen
sa pinakatumoy sa tuo nga bahin, sa tuo ninyo, atong makita ang nasod sa Israel, kanang naay ulo sa pin, kanang naay pula nga kolor, no? Mao na ang Jerusalem. Magsugod ta dinha. Si Aquila usa ka Hudiyo. Mahigayon nga siya miadto sa Roma. Ug tan-aw nato sa mapa nga naa sa screen, anaa sa wala nga dapit ang Roma. Kanang giaro, no? Si Priscilla wala mahisguti kun taga-diin gyud gikan ug taga-asa gikan. Unsa man ang iyang ginadak-an. Kumun kayo ang iyang pangalan sa Roma. Si Lucas nagisgot nga si Aquila usa ka Hudiyo. Apan si Priscilla wala mahisguti kung Hudiyo ba siya o dili. Tingali dili gayud gikan sa kaliwatan sa mga Hudiyo si Priscilla. Ug ang nahitabo, gipapahawa sila sa Roma. Makita nato sa buhat 18 nga atong nabasa na ganiha, sila mibalhin sa Korinto. So gikan sila sa Roma, mibalhin sila sa Korinto. Dinhi sila nag-abot ni Pablo, Apostol Pablo, kini si Priscilla ug si Aquila. Si Pablo mipuyo uban nila sulod sa 18 ka bulan. Niipon si Pablo nagpuyo uban sa magtiayon sulod sa 18 ka bulan. Ug gihisgot sa basahon sa mga buhat 18 nga sila mga mamuhatay og tulda, mga tent maker. Si Aquila, si Priscilla ug si Pablo. Si Aquila ug Priscilla usa ka mga magtotoo sa pag-abot nila sa Korinto. So mga magtotoo na ni sila pag-abot nila sa Korinto. Tungod kay wala gitawag ni Pablo sila si Aquila ug Priscilla nga iyahang anak sa pagtuo. So wala sangpita ni Pablo nga anak sa pagtuo. So sa ato pa kini sila si Aquila ug Priscilla sa pag-abot ug pag-abot nila ni Pablo, usa na kini sila ka magtotoo. Susama siyang pagtawag sa iyang mga tinudloan. Kaya mga tinudloan ni Pablo, iya man tawgon nga anak sa pagtuo. Pero wala niya tawga tungod kay kani sila mga magtotoo na. Og kini, og siya miuban dayon nila og mipuyo silang panimalay og sa trabahoan. Kini dili niya mahimo sa mga tawo nga dili pa magtotoo. Kung ikaw usa ka magtotoo, usa ka ka-apostoles, usa ka sulugoon sa Dios, ug ang imong nakailas, susama na ni Aquila ug Priscilla, dili ka mupuyo din sila balay kung ikaw nasayod nga dili din sila magtotoo. Bisan pa man ang atong katuyuan pagkabot sa atong kaigsunan nga wala pa kaila sa Dios. Apan ang iyang gibuhat nagpaila lang nga kani sila magtotoo na daan. Si Pablo mibiya padulong sa Efeso, no? Tanaw nato sa mapa. Sugikan dito sa Roma, sa Korinto, miadto siya sa Efeso. Mao kana ang atong panahon karon nga gitawag og Turkey, kanang Ephesians or Efeso, mao na ang Turkey karon. Sa Efeso adunay dakong panlihok sa balaang espiritu. Ug natukod ang iglesia sa Efeso tungod sa pagpanglihok sa balaang espiritu. Uban ni Pablo si Priscilla ug Aquila sa Efeso, unya dinha mibiya si Pablo kanila. So makita nato ang dagan sa ilahang misyon, no? Jerusalem, Roma, Korinto, Efeso. Usa ka punto sa Efeso, adunay usa ka lalaki nga ginganlan og Apolos. Ilan ay natagbuan diha sa Efeso nga miabot og nagsangyaw. Nahisgutan kanato nga siya maayo manulti sa atong nabasa sa mga teksto. Apan adunay kulang ang iyahang mensahe. Og si Priscilla ug Aquila mitawag kaniya og gitudloan siya. Ug ang ilahang panimalay nahimong usa ka balay tigumanan o house church dinhi sa Efeso. Kining panimalay nila ni Aquila ug Priscilla. Mao ni gihimo nilang tapukanan o balay abutanan o simbahan at sila magtawag. Human sa Efeso pipila ka tuig milabay sila si Aquila ug Priscilla mibalik sa Roma. So diri na sila sa Efeso, nibalik na sila sa Roma. Ug ang Biblia nagisgot nga sila nakaabli og lain nga house church o balay ta pundukanan kini nga pagpangalagad sulod lamang sa 6 o 7 ka tuig nga adunay napo ka tuig nga wala sila mahisguti. No?
Naay na po katuig nga wala sila maisguti ug human na isgutan sila pag-usab, naa na sila nibalik sa Efeso. Di ba ato makita nibalik na sila sa Efeso, gikan sila sa niadto sa Roma, then nibalik na usab sila sa Efeso. No? Mo ni giingon diri nga kini sila kanunay nga nagbalhin-balhin og dapit, wala ni sila magpundo og usa ka lugar. So kung atong sumadahon, Roma, niadto sa Corinto, niadto sa Efeso, then nibalik sa Roma, ibalik sa Efeso. Mga 17 katuig ni mga panghitabo, mga igsoon. 17 katuig ang maong magtiayon nga labihang gigamit sa Dios. Matod pa sa mga Bible scholars, base sa kasulatan, kung wala si Priscilla ug Aquila, tingali lahi ang mga panghitabo sa iglesia nga natukod. Dili makumpara sa nahitabo nga naa sila si Priscilla ug Aquila sa maong sugilanon. So dunay nakita nato nga dunay gyoy nahimo, dunay kahimuan ang ilang kinabuhi, ilabi na gyud sa iglesia. So sama usab kanato karon. Doon na tayo mga papel, doon na tayo mga pagtawag, doon na tayo mga kahimuan ug mahimo dinhi sa atong iglesia. Tungod kay ang Dios hatag kanato og tagsa-tagsa ka mga misyon. Unta atong makita nga ang tumo og tuyo sa Dios sa inyong kaminyoon, dili lang kutob sa inyong paghinigugmaay sa usag-usa. O mahimong ginikanan o maningkamot nga mula hutay hangtod nga mobutas katigulang maninguro tag kinahanglan insurance na insured na ta, kinahanglan doon na natay natigom buwan ini katigulang, dili ta maglisod. Apan aduna gyud misyon nga giandam ang Dios sa matag usa, alang kaninyo nga inyong tumanon ug alang kanato. Ug kun andam ka mo mudawat niini, ang Dios ang maghatag kaninyo sa kalipay, sa kadasig sa inyong paglakaw, sa pag-inunungay o sa pag-unong sa susamang misyon, sa pagtambayayong, magginunitay sa kamot. Atong hisgutan kini pinaagi sa tulo ka hugna. Mao kini ang tulo ka hugna sa kinabuhi ni Priscilla ug Aquila. Ug sa matag hugna adunay nagkalain-lain nga mga syudad nga nailang bigit sa ilahang kinabuhi. Mao kini ang una, ang syudad sa Corinto. Ug kini mao ang hugna nga pundasyonal. Dunay pundasyon. Mao ni ang stage o ang kahimtang o ang hugna nga nagmugna og pundasyon. So namalhin sila sa Corinto gikan sa Roma, ug sila mamuhatay og mga tulda, ug sila anaa sa Roma sa wala pa moabot si Pablo. So wala pa dahil niabot si Pablo, dihana na sila sa Roma, namuhatay na sila tent, no? Atong basahon sa buhat 18:1-3 ningon dinhi. Humani ni mibiya si Pablo sa Athena. Ug miadto sa Corinto. Dito gikatagbo niya si Aquila, usa ka Hudiyo nga natawo sa Punto, nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italya. Kauban sa iyang asawa nga si Priscilla, so gikan ni sila sa Italya, no? Tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo, miduaw kanila si Pablo. Ug tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tulda, mitipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang mga buhat. So atong makita mga igsoon, kani sila susama sila og panginabuhi. Ang gihimo ni Pablo ni puyo siya uban kanila ni Priscilla ug Aquila aron magkahiusa sila sa buluhaton alang sa Dios. Ang mga scholar nagingon nga ang maong mando ni Emperador Claudio gihimo anaa sa panahon sa AD 49, no? Tuig kaning AD mao ni siya ang after sa birth ni Jesus Christ, panahon na ni Kristo. Tuig 49. Usa ka Roman historian nga si Suetonius nagsulat mahitungod sa kagubot nga nahitabo nining mga panahon dinha sa komunidad sa mga Hudiyo ug mao yung nagtukmod kang Claudio nga papahawaon sila sa Roma. So mao ni ang nahitabo di ay sa nganong gipapahawa sila sa Roma tungod kay dunay dakong kagubot nga nahimo sa mga Hudiyo. So apel sila napapahawa. Ug anaa sa mga AD 50 to 52 si Pablo miabot sa Corinto ug nakaplagan ang maong magtiayon. So mao ni ang panahon gikan sa 49
Pagka 50 ngadto sa 52, diha pa sila nagkatagbo si Pablo. Mao kini ang pundasyonal nga hugna diin ang Dios nag-andam ug naglig-on ni Aquila ug Priscilla isip magtiayon nga nangalagad. Ug aduna kitay duha ka obserbasyon nga atong makita dinhi sa maong sugilanon sa kinabuhi ni Aquila ug Priscilla. Una, nag-uban sila. Nag-uban sila sa buluhaton. Wala na sila mag-iyahay. Unsay trabaho ni Aquila, mo sa trabaho ni Priscilla. Sila maghimo og tulda. Sa panahon karon kasagaran na magdiayon dili gyud managsama og profesyon. Di ba tinuod na managlahi gyud. Tingali ang usa ana sa pagtudlo apan ang usa ana sa mga mechanical nga trabaho. Tingali ang usa nagtrabaho apan ang usa nasa panimalay, nag-asikaso kun unsa sa tanang mga buluhaton diha sa panimalay. Dili na dautan mga igsoon apan atong makita nga si Aquila ug Priscilla manag-uban ug managsama nga trabaho sa pagpamuhat og tulda. Sa panahon dinhi sa bag-ong tugon, ang matag lalaki nga Hudiyo ginatudluan. Mao ni ang ilahang culture, tudluan ang ilang mga anak lalaki. Tungod parte naman sa kinabuhi sa mga Hebrewanon ang paggamit og tulda. Excuse me. Tingali mao kini ang gipili sa mga ginikana ni Aquila. Kay mao man ni sila mga bata nga lalaki ilang ginatudluan, ilang iandam nila nga dunay sila makamuhuan nga trabaho. No? So mao ni gitudlo siguro sa ginikana ni Aquila nga iyang makatunan ang paghimo og tent o magtulda. Ang mga tulda ginama kini sa balhibo sa mga kanding. Nga kinahanglang hanas gayud ang pagputol o pagtahi nini. Ang mamuhat og tulda maghimo ug mag-ayo usab ug nagkalain-lain nga mga butang nga ginama sa panit sa mananap. Ug nakatunan kini ni Aquila ug human iya usab kining gitudlo sa iyang asawa nga si Priscilla. So mao ni nagkauban sila, nagkasinabot sila, nagkuyog sila sa ilang buluhaton. Usa ka lig-on nga relasyon sa magtiayon ang makahimo nining panag-uban kanunay sa samang trabaho nga may panahon, nga may kalisdanan o pagsulay may tabo. Ug dili ta na magtiayon makahimo nini. Ug kan makahimo man dili sayon. Dili ba? Dili baya usahay kanunay magkasinabot sa atong kapikas kinabuhi. Say mura ra batag iring o iro murag di magkasinabot ba? Pero kini sila nagkasinabot ni sila sa ilang trabaho. No? Maayo ra man kuning mga magtiayon nga mga bag-o pa, mura man ni sila tukmo og punay. Kuan kayo kanang labing kayo. Abot na ganing panahon magpunay na lag tinukmuray. Wala na ang kaswit sa ilang kaminyoon. No? Dili ingon ani si Priscilla o Aquila. Dili lang sila magtiayon apan tingali sulod. Sila suod yun nga managhigala. Lahi na ilang relasyon mga igsuon. Dili lang sila managtiayon apan suod sila nga managhigala og mga kauban. Kini nagpasabot nga silang duha andam og kanunay nga mutudlo ug labi na nga magpatudlo sa usag-usa. Sila labihan gayong maghinatagay sa usag-usa. Silang duha kanunay gyud nga magsinabtanay. Nindot kayo, di ba? Ug ingon ana kinabuhi sus ka magtiayon wala gyud siguroy samok. Wala gyud siguroy labad sa ulo. Apan dili pasabot nga Biblia nag-ingon kanato nga kinahanglan ang mga magtiayon managsama og trabaho. Wala man dili nato na makita sa Biblia. Apan si Aquila ug Priscilla ang ilang panag-uban o managsama nga trabaho adunay nakapahimo nga mas sayon nga sila magkauban diha sa pagpangalagad sa Dios. Dunay katuyuan ang Ginoo nganong managkauban sila. Pila man dinhi nga magtiayon nga wala maglisod sa pagpangalagad. Sa bisan unsa man nga buluhaton nga kauban ang imong asawa. Kita bang tanan malipayon bitang nga kuyog atong asawa, kuyog ang atong bana sa usa ka buluhaton? Natay mga igsuon dinhi nga nagtabayayong gid sila silang buluhaton. Wala nila iksapayan kun unsa kalisod ang ilang gisagubang. Tungod kay doon na sila Dios silang kinabuhi. Ilang gituman ug gisunod ang misyon nga ihatag sa Dios kanila. Kung may tungod sa kaminyoon, ang Biblia naghatag og kabugaton sa pagkahiusa
sa magtiayon. Mabasa na nato diha sa Henesis 2:24. Nagaingon, busa mao kini ang hinungdan nga mubiya ang lalaki gikan sa iyang amahan o ginahan ug magkighiusa sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Nindot kayo mga igsoon. Mao dinhi katuyuan sa Dios diri kanato. Kung kita magminyo na, doon natin asawa, doon natin bana, dili ta magpunay tinukmuray, kinahanglan pagbilin tang tukmo ug punay, maghinig ug maay. Ang pasabot nini nga duha mahimong usa, dili lamang sa pisikal, no? Apan kini nagpasabot sa kinatibuk-an nga relasyon sa usa ka magtiayon. Sila usa na ka managkauban, usa ka team, kani si Priscilla ug Aquila. Ang ilahang pangunahuna og mga plano dili wala sila mag-iyahay og mga plano og ilang mga tinguha sa matag usa. Apan ang tinguha alang sa ilang kaminyoon, isip usa ka magtiayon. Dili kanya-kanya, wala sila mag-iyahay. Ang ilang unahuna, ilang mga plano, ilang mga gipangbuhat, nagkahiusa sila, wala gani sila sinupakay o sumpaki silang mga katuyuan sa ilang kinabuhi isip magtiayon. Ninduta. Mao picture gina sa tanan magtiayon pero mo na atong ipangayo gid sa Ginoo mga igsoon. Mao sa nay akong pag-ampo sa Ginoo nga na may mga jutay nga mga kasilo kay ubos nga mahitabo sa ato ang kaminyoon apan nasayod ta nga ang Ginoo nagpatiliwala kanato ug kanang tanan mawagtang gina siya. Ibalik kita og hiusa sa Ginoo sa ato ang kapikas kinabuhi. No? Kita nag-uban sa paghimo sa dili mahimo ni bisan kinsa man nga mag-inusara lang sa paghimo. Kung mao na ang atong sitwasyon mga igsoon nga kita magkasinabtanay gyud sa atong kapikas kinabuhi og dili lang ang mga minyo bisan pa ang mga single, ang ulitaw, mga dalaga, kun doon na sila mga buluhaton o magkahiusa sila kung kinsa man ang ilahang nakita ang mutabang nila. Mahimo gyud nila ang buluhaton nga dili mahimo sa nag-inusara. Mao nay purpose sa Ginoo usab sa kaminyoon, no? Mao kana ang esensya sa panaghiusa. Sa bisan unsa man nga kalihukan labihan sa kaminyoon, managsama o nagkalain-lain man ang kita nga talento o giyas. Pan pinaagi og alang sa Dios kita mutubo sa pagkahiusa, sa pagtrabaho, sa pagpanglagad o pagkumplementar sa matag usa o sa isig kauban aron sa atong pagministeryo mas mulambo pagyod ang pagministeryo nato diha sa Ginoo. Ang ikaduha, nag-uban sila pagtubo. Ang una giingon dinhi nga nag-uban sila sa buluhaton, ang ikaduha nag-uban sila pagtubo. Dili tubo nga kanha. Tubo espirituhanon. Nitubo sila diha. Apan kay nagkauban man sila ni Pablo, sila aduna gayon nakatunan. Ang daghan gikan ni Pablo gingon man nga nag-uban usab sila sa pag-adto niya sa sinagoga matag adlaw labi na gyud sa Sabbath kaning ilahang adlaw sa pag-ampo asa sila mo hatag og halad mao na gitawag Sabbath, no? So sa ato pa ato makita dinhi ang gisulti nga sila si Aquila ug si Priscilla daghan nakatunan din gikan ni Pablo tungod kay sila man nag-uban man sa sinagoga matag adlaw labi na sa Sabbath, no? Atong tanawon sa buhat 18:11. Busa nagpabilin si Pablo didto sulod sa usa ka tuig ug tunga ug gitudloan niya ang mga tawo sa pulong sa Dios. Pagtudloan ni Pablo, ana sila si Aquila ug si Priscilla. So ana sa mga 18 ka bulan nga ginatudloan sila sa usa ka bantugan nga magtutudlo sa Biblia nga mao si Pablo. Di ba? Pagkaanindot. Ug labihan gayon nga sila nagtubo ug maayo diha sa ilahang pagtuo. Ang maayo nga magtutudlo sa Biblia mao'y nagtudlo kanila. Tingali si Pablo nag-asoy sa iyang mga kaagi ug sa iyang mga pananaw ug nakatunan. Mao ni gi-share ni Pablo, nakigbahin si Pablo niini ngadto sa mga tawo nila ni Aquila ug Priscilla. Ug tingali sila naginabi samtang naglakaw sila, nagisgutay sila bahin sa Ginoo, no? O sa panahon nga mangaon sila diha sa panimalay, kanunay gayud silang magisgot mahitungod sa Dios. Ingon ba aniya na atong kinabuhi? Maabutag sa diin, mga igsuon, bisan asa, labaw na gyud sa atong panimalay,
Pangutano na to atong kaugalingon, naabay panahon ug higayon nga kita nagig-istorya sa atong mga sulod sa balay, atong kauban sa balay bahin sa Ginoo. Nakahimo ba kita niya na bisag makausa na lang, kausa sa kadlaw o kaduha sa kasimana, at least naagid ta higayon nga kita makig-istorya labi na gyud sa atong mga anak, sa atong kapikas kinabuhi, sa atong kauban sa balay. Makig-istorya ta nila bahin sa Ginoo. Milambo ang ilang gugma ngadto sa Dios bisan man nga sila nagkugi sa pagmotigayon sa paghimo og mga tulda o guban pa, ug nagsilbi sa ilahang bisita. Wala ni mahimong babag nga sila naningkamot gud sa ilang pagpanginabuhi sa paghimo og tulda. Sila gayud tingali naggahin og gayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. So nganong daghan sila nakatunan tungod kay kini bisag unsa sila kabisi sa ilang gibuhat, sa ilang patigayon, duna gyud sila higayon nga nagtuon sila sa pulong sa Dios. Aron sa paglig-on sa ilang gugma sa usag-usa ug paglig-on sa ilang pagkahiusa isip usa ka magtiayon. Nindot kay na mga igsuon alang kanatong mga minyo. Nindot kay na nga nahigayon sab nga kita magigistorya sa atong kapikas kinabuhi may tungod sa Ginoo. Kumustahon nato ang tagsa-tagsa nato, kumusta naman ang atong espirituhanong kinabuhi. Di ba nindot kayo nga sa matag karon ug unya aduna tay kulo kabildo sa atong kapikas kinabuhi sa atong mga anak bahin sa Dios. Mao kana ang pamilya, mao kana ang pundasyonal, munay nindot nga pundasyon ni kahatag kanato. Mao kini tingali nga dakong kulang sa kadaghanan sa mga magtiayon karon. Kato akong gisulti. Nga sila uban nga mag-abli, magbasa o magtuon sa pulong sa Dios. Mao na ginahimo sa mga magtiayon karon, magdungan sila og basa sa Biblia, magtuon sa pulong sa Dios. Ug atong tanawon dili gyud ni sayon kanila binagi nang wa ta maanad. Mao na nga aron masayon mag-anad-anad ta. No? Labihan ako na andan ninyo nga magtiayon o mag-asawa nga mag-iyahay lang. Na mga magtiayon o mag-iyahay lang no. Usay di na lang gani mag-istoryahanay. Lalain sila trabaho, iyahay laglakaw, wala na gani bisag gamay na lag yes or no o uban pa na ginay mga tiayon na padi ginamao ang picture nato diri mga igsoon. Kini si Priscilla ug Aquila mao ni usa ka ehemplo nga gihatag kanato sa Dios dinhi ning imong sugilanon nga ato kining imong sumbanan sa atong kinabuhi, isip magdiayon o bisan pa man kamong mga single dia, mga solo, inyo ning mahimo magamit gyapon kini ninyo, no? Mga bana, painumduman ko kamo nga kita ang mga pari sa panimalay. Naa kaninyo ang responsibilidad nga mangulo sa inyong pamilya. Kita, mga bana, anong kamura man, apil ko. Sa mga espirituhanong butang, tungod kay kita man ang pari sa panimalay, ato ang responsibilidad nga paghatag, pagpangulo sa atong kinabuhi sa kaminyoon, ngadto sa atong mga anak, sa atong kapikas kinabuhi sa espirituhanong mga butang. Kung wala man kamo maghimo nini, kinahanglan na siguro nato nga sugdan. Angay na siguro natong sugdan aron kita makatuon ug atong makita kung unsa ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios usa ka labing importante nga pundasyon sa usa ka relasyon sa magtiayon ug sa pamilya. Ang usa ka misyonal nga kaminyoon kinahanglan nga magbarog diha sa pulong sa Dios. Mao nay atong baruganan. Kinahanglan naa ang atong pundasyon diha sa pulong sa Dios. So atong pamalandungan, no? Ato ning ma-apply sa atong kinabuhi. Mao ni ang dako kayong pangutana. Kumusta man ang inyong pundasyon karon? Kumusta man ang inyong napundar sa espirituhanong bahin sa inyong kinabuhi? Muna yung mga pangutana mga igsoon nga ato inigpauli ato ng hunaon. Kumusta na ang akong kinabuhi diha sa Ginoo? Dali lang ba kamo makasinabot kung mag-uban sa usa ka buluhaton? Lig-on ba ang inyong pagbarog sa pulong sa Dios? Sa mga single, kumusta ang pundasyon ninyo isip magtotoo? Dili mo makalihay mga single kay kitang tanan gitawag sa Dios.
Kitang tanan gitawag og pagpangalagad sa Dios. Kumusta man ang inyong pundasyon nga espirituhanon karon? Labi na sa panahon karon nga sobra na kayo nagkalinlain ang mga impormasyon o mga ideolohiya, no? Nga atong makuha sa internet, labi na gid sa social media. Dali ba kamong madala o makabig dayon niini? Mao na pangutana, madala ba mo dayon niini? Ligon ba ang inyong pagtuo? Kung ang inyong mga tubag niining mga pangutana kay negatibo, angay lang nga karon aduna kamoy pagahimuon. Kinahanglan aduna tay move. Ug naigo man gani kita ning pangutanaha nga nadala na ta sa social media, nga nawala na ta makafocus sa atong espiritual kinabuhi. Kinahanglan doon natay buhaton. Muduol og mga hamtong sa pagtuo aron magpagiya og magpatudlo. Doon na mo'y mga pangutana sa inyong kinabuhi nga wa mo makasabot, labi na gyud bahin sa Dios. Naay daghang mga hamtong dinha, pangutana mo kung unsa may but ipasabot ni, unsa may among buhaton sa among kinabuhi nga kami makapangalagad sa Dios. Naay daghan. Labaw sa tanan, mangayo mo og tabang og lamdag gikan sa Dios. Ang pundasyonal nga hugna mao ang pinakaimportante nga hugna sa atong kinabuhi. Si Aquila ug Priscilla sa ilang pagkahimamat ni Pablo, nito ako diha nga mitubo ug milambo na ilang pagkahiusa ug kaalam sa pulong sa Dios. Tungod kay sila gitudloan ni Pablo, nakakuha silang mga pagtulunan pinaagi sa kinabuhi usab ni Pablo. Mao kini ang ilang panahon sa Korinto. Mao ni mga panghitabo nga nahitabo dito sa Korinto. Ug human ni ana gidala sila sa Dios ngadto na usab sa Efeso. Mao ang dapit ug nagsugod nga milambo ang ilahang pagpangalagad. So milambo pa gyud, mitubo sila human sa ilang pundasyon. Unang pundasyon diha sa ilang kinabuhi. Mao nga ari kita sa ikaduha atong tanahon. Anaa sila sa ikaduha nga syudad nga mao ang Efeso. Mao kini ang hugna sa paglambo. No? Hugna sa paglambo. Mao ni ang ikaduha mga igsuon. Atong basahon sa buhat 18 hangtod sa 19 ningon human ini nagpabilin si Pablo sa Korinto sulod sa daghan nga mga adlaw uban sa mga kaigsuonan. Unya mibiya siya kanila og milawig kuyog ni Priscilla ug Aquila paingon sa Syria. Sa wala pa sila mugikan sa Singkria, nagpaupaw siya tungod sa panaad nga iyahang gihimo. So doon na ni panaad si Pablo, no? Ug sa 19 miabot sila sa Efeso diin gibili niya si Priscilla ug Aquila unya miadto siya sa sinagoga ug nagkiglantugi sa mga Hudiyo. Si Pablo ni atong gisigutan may ison. Yung human sa 18 ka bulan sa pagministeryo ngadto sa Korinto, siya mibalhin ngadto sa Efeso, si Pablo. Atong mabasa nga giuban niya sila si Aquila o Priscilla o kining maong lugar usa ka dakong dapit sa magpapatigayon sa kasadpang baybayon sa Asia Minor. Ikaupat kini mga igsoon nga dakong syudad sa imperyo sa Roma. Ug dinhi gibili ni Pablo silang duha sa pagtukod ug buluhaton sa maong syudad. So gibilin ni Pablo sila si Aquila ug Priscilla. Ug atong makita duha ka obserbasyon ang nahitabo. Pagpalambo sa pagpanglagad ni Priscilla ug Aquila. Una, sila nag-uban sa desisyon. Wala magkasumpaki ang ilang desisyon. Atong makita nga dako ang pagsalig ni Pablo kanila. Sa mga sulat ni Pablo, iyang gipasidunggan sila si Priscilla ug Aquila. Ug maong magtiayon mibiya sa Korinto ug magsugod pagbalik ug bag-ong kinabuhi dito sa Efeso. So gikan sila sa Korinto niadto sa Efeso. Kini dili sayon mga igsoon, kasuway mo na kang musikag balhin-balhin. Biya na lalim, no? Kanang wala ka, dili ka mahimutang sa usa ka lugar ug amubo lang higayon na akab balhin na sa kadito. Dili biya ni sayon nga kinabuhi. Busa atong masulti nga nasayod na gayud sila nga ang prioridad nila mao ang maghimo usa ka misyonal nga magtiayon. Mao nilang gitan-aw nila ang kinabuhi. Tungod sila mga misyonaryo. Nasayod sila nga misyonaryo dili gyud magpundo og sa kalugar. Apan dili lisod ang desisyon kung nadesisyonan na ang maong desisyon sa wala pa gihimo ang
desisyon. Mao ni ang sikreto mga igsoon. Dili lisod ang desisyon kung na desisyonan na ninyo daan ang maong desisyon sa wala paghimo ang desisyon. Pasabot nini sa wala pa sila mobuhat sa desisyon nga mulangyaw sa laing dapit, aduna gayud sila nahimo nga pagkasinabot, no? Nagkasabot na sila nini kung unsa ang ilang prioridad isip usa ka magtiayon. Ang prioridad mao ang unahon ang pagbuhat o pagtuman alang sa gingharian sa Dios. Makita nato mo igsoon, ang ilang prioridad isip magtiayon, nagbalin-balin sila og lugar. Awan ang ilang prioridad mao ang pagtuman alang sa gingharian sa Dios. Labaw sa tanan. Labaw sa tanan mao nilang gihimo. Ug sila nag-uban niining maong tinguha. Busa atong masulti nga ang pinakadakong prioridad isip usa ka magtiayon mao ang pagpalapad sa gingharian sa Dios. Usbon ako, ang pinakadakong prioridad isip usa ka magtiayon mao ang pagpalapad sa gingharian sa Dios. So kung wala pa mo magunahon og nakahimo nini nga klase sa desisyon sa layo pa nga moabot ang pagbuhat sa maong desisyon ug sa pag-abot sa oportunidad ang mahitabo kamo dili andam ug magduha-duha mo nya mo balibad na lang mo sa ihatag sa bulaton sa Ginoo. Kung dili ni desisyonan daan ang inyong desisyon nga pagabuhaton. Mga kinahanglan makahimo na kamo og desisyon bisan layo pa ang pagbuhat sa maong desisyon. Di ba? Kung nakasinabtan na kamo, pag abot sa panahon kamo ni desisyon na nga mao ninyong buhaton, dili na gyud mo magsumpaki tungod kay humana, manad na sirado na ang deal. Tingali uban kaniyo wala kamo magisgot ini apan natabunan sa mga prioridad sa pagpangita og salapi. Mao na usay na bisita sa pagpanginabuhi. Dili na gyud ta magkasabot, dili na mag-abot ang atong dili magkatakdo ang ato ang mga desisyon. O prioridad sa mga anak, o prioridad sa pagpalambo sa kinabuhi, na bisita, panginabuhi sa atong mga anak, sa atong pamilya. Apan walay daotan ining mga prioridad kay ato maning obligasyon, labi na gyud sa mga bana. Apan nakapangutana ba kamo og midangop sa Dios sa pagpangayo og lamdag kung unsa ang pagbuot sa Dios nga inyong mahimong prioridad isip usa ka magtiayon, isip usa ka individual. Atong makita sa magtiayon nga Priscilla ug Aquila nga wala lamang sila naghimo og mayong buhat apan gitugyan nila ang tanan alang sa katuyuan ug sa labawng mahinungdanon nga katuyuan nga mao ang katuyuan ni Kristo silang kinabuhi. Aduna ako ihemplo mga igsoon. Dunay usa ka magtiayon nga mo'y dako kay instrumental nga ako nakita ko niyo karon dinhi. Balik ta sa mga 1980s, mga mid-80s siguro to. Kani siya wala pa ni siya na byuda usa ni kabyuda. Unya siguro engaged na ni sila pero siya rang usa ni anis Pilipinas. Unya mo ni share nako bahin sa ebanghelyo sa Ginoo. Way back 1985 or 84 something. Before sa kanang EDSA revolution. Kuna idadidaran na ni siya mga igsoon pero nasayod ba mo nga na katong iyang engaged na siya atong usa ka lalaki nga Kristohanon sad nga grabe sad ang pagpangalagad sa Ginoo, naminyo sila. Nasayod ba mo nga hantod karon bisag edad nag-88 nagsige lang gyapon mission? Nagsige lang gyapon plano nga mobalik na sa Pilipinas tungod kay maghimo sila og ministeryo. Wala sila muundang, wala makababag ang ilang edad mga igsoon. Ang kaning babae nag-wheelchair na pero gusto siya nga muadto pagyud sa laing-laing lugar aron pagministeryo sa mga katawan ug usa ako ang produkto ana nila. Mao na ako gipasalamatan sa Ginoo nga kini moong magtiayon mao gyud nakapa dasig dili lang nako kundi sa tibuok nakong pamilya ug sa uban nga iyang nasangyawan. Ingon niini susama ang kinabuhi nila ni Priscilla ug Aquila. Dunay instrumento o instrumental sa atong kinabuhi nga mohinungdan nga kita nadala diha sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na kung gidayeg gimaya ang Dios sa ilang gibuhat sa akong kinabuhi ug sa uban. Apan nasayod kita nga si Aquila ug Priscilla dili lang dinhi kutob sila nga mubalhin-balhin sila ang dapit. Apan tataw nga sila nag-uban sa desisyon sa pagtuman ug paghimo sa labawong mahinungdanon nga tinguha nga gitagana sa Dios kanila.
Sama sa magtiayon nga akong gisgutan mga igsoon, hantod karon nagsige pa na sila dasig namo. Nagsige pa na sila dasig sa ubang mga katawan ug sa uban nga ilang napundar nga iglesia dinhi sa Cebu. Wala sila muundang. Wala sila moingon humana ang ilang misyon. Nagpadayon sila hantod karon. Padayon sila pag-lift up. Pagdasig silang sa mga katawhan diha sa Dios. Apan mahimo gyud magkalinlain nga pamaagi ang bulaton sa Dios sa mga magtiayon sa ilang panag-uban. Ingon man ang dili gayud mag-uban nga pisikal, apan ang punto mao nga bisag di magkauban sa pisikal, apan ang punto nato nga kita magkauban o magkahiusa diha sa ato ang desisyon nga atong pagahimuon. Kinahanglan magkahiusa kita. So ang ikaduha, sila nag-uban sa pagtudlo o nagtudlo. Dinhi nga higayon si Pablo mibiya na nila ni Aquila ug Priscilla ug miadto sa Antioch. So atong mabasa sa buhat 18:24-26 nagaingon, may usa ka Hudiyo nga ginlag Apolos nga taga Alejandria nga miadto sa Efeso. Maayo sila musulti og batid sa kasulatan na matuto siya sa pagtulun-an sa Ginoo sa dakong kadasig. Nagsulti siya og nagtudlo sa husto mahitungod kang Hesus. Hinuon ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. May sugon siya nga misulti dito sa sinaguga. Wala siya mahadlok, dili siya nangisog, kundi may sugon siya. Aduna siya boldness sa pag-share sa gospel no, sa sinaguga. Sa pagkadungog ni Priscilla ug ni Aquila kang Apolos, gidala nila siya sa ilang balay ug gisaysayan sa hustong kahulugan sa pagtulunan sa Dios. Kani ang picture ani magiso kani si Apolos maay kini siya musulti. Maayo siya mo sangyaw sa pulong sa Ginoo, pero ang usa lang nga problema kay ang iyahang gitagaan og dako nga kahulugan ang kantong bunyag ni Pablo o ni Juan. Mo gi-emphasize gid niya. So mo ang gitan-aw nila nga basin og tan-aw nila nga ang bunyag mo nagdala sa kaluwasan. Mo to ilang gi puno sa gugma, ilang gi tawag no. Aduna sila nasugatan nga magsasangyaw nga taga Alejandria sa Apolos. Maayo siya musulti, may sugon ug may kasayuran sa pagtulunan sa Ginoo. Mao ni si Apolos. Mao na nga katong gingon ako nga bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibaw-an. So dako kayo ang kulang. Unsa man ang gibuhat ni Aquila ug Priscilla sa laing hubad sa Cebuano dinhi, ang pulong sa Dios nag-ingon sa bersikulo 26 sa 18 mga buhat ningon siya, wala sila mahadlok muwali sa simbahan sa mga Hudiyo or siya kini si Apollo. Pagkadungog ni Priscilla o ni Aquila sa iyang pagpanudlo, giimbitar nila siya sa ilang balay o gipasabot pagayod nila kaniya ang pamaagi sa Dios. So, atong makita mga igsuon, kita mga Kristohanon, kung doon natin makitaan nga nagwali, nga nahibalog yun nga doon na pa'y kulang. Kung sa may atong buhaton, di ka tamingon nga nagpataka raman na siya sulti, di man na mao. Wala na buhatan ni Aquila o ni Priscilla. Dili angay hinayo nimo na duulo nimo nga mao ni tudluan nimo kun unsa gyud ang sumpay o ang pinakaimportante nga bahin sa pagpanudlo sa pulong sa Dios. Atong makita ang pulong nila giimbitar nila, gipasabot bagayod nila, gipasabot nila, no? Pasabot nini silang duha si Aquila ug Priscilla nag-uban sa pagtudlo ni Apolos tungod kinakita nila kay dako ang kakulangan sa iyang pagtudlo sa katawhan. Wala sila magpaabot nga dunay usa ka opisyal nga magtutudlo nga mokurihir o mokurihatag og koreksyon ni Apolos. Wala sila magpaabot ana, wala sila moingon nga maayo unta kun naa pa si Pablo aron sila matudloan. Wala. Wala usab sila maghimo og pagpanabi nga bati mahitungod niya nga kulang ang iyang mensahe. Mo na insakto mga igsoon, makadungog tang mga igsoon ni sangyaw sa pulong sa Ginoo unsay kulang ana pun ayo gitabi. Tudlo Kung sa panahon pa karon kasagaran mahitabo tingali ipa-viral dayon, no? Sipya to siya pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Basi na gani na viral na ko siguro. Ipa-Facebook dayon ang kasipyatan sa usa ka tawo. Di ba? Tuo mo ana. Di mo mutuon no. Sige lang.
Facebook dahil nakasipyatan sa katawag, tingali ba, gipatulpo na. Mo man atong kakuanan dayon kadang naatay mga kalagutan na to, dunay sipyat, patulpo dayon, ipa sensationalize dayon. Sa may mo makuha ana. Aron ka makapuntos baka niya na. Wala ka tabang kag duot sa imong kaigsuonan. No? Ang mga tao karon dali ra gyud magdinautay sa usag-usa ug maghimo og pagkiglalis bisan pagani mismo sa sulod sa iglesia. Di na nato kalikayan mangisumbi sa sulod sa iglesia, aduna ang panagsumpaki. Tungod kay atong gipagpatigbabaw ang ato ang kaugalingon. Apan ang gihimo ni Aquila ug Priscilla mao ang malumo nga pinaagi sa gugma pagtudlo kaniya nga ang bunyag ni Juan preparasyon lang sa pagdawat ni Kristo. Kaya mo na. Giayo siya pag pinaagi sa gugma ang pagtudlo nila ni Apollo. Nga ang bunyag ni Juan preparasyon lang na sa pagdawat ni Kristo. Dili na mao ang nagdala sa kaluwasan. Ug si Kristo ang katumanan sa mga kasulatan sa karaan nga tugon. Christ-centered ta, mga igsoon. Atong masulti nga kini nahimo nila ni Aquila ug Priscilla tungod sa mga panahon ug sulod sa 18 ka bulan nga sila na matuto ni Pablo. Mao nila nakatunan ni Pablo ug kun unsay ilang nakatunan, ila usab nga gitudlo ngadto kang Apolos. Sila nagpalapad sa mga tinun-an ni Kristo. Mao ni ang nahitabo sa ilang kinabuhi. Ug mao usab kini ang mahitabo sa atong kinabuhi kung kita magpagamit sa Dios. Pila man kaninyo mga magtiayon nga namati karon nga nagtan-aw sa inyong kaminyoon nga usa ka oportunidad nga makaministeryo kamo ngadto sa uban. Doon ako nailhan nga magtiayon dinhi nga gigamit gid ang ilang pagkamagtiayon, ilang pagkabana, ilang pag-asawa nga nagministeryo sila sa uban. Ang ako lang gitumong nini ang kadtong uban nga wala. Kinahanglan na siguro maghinay-hinay ta, no? Apan si Priscilla ug si Aquila midawat sa hagit ug gigamit sila sa Dios. Ug ilang gibuhat dakong nakaabag sa kinabuhi ni Apolos. Kaya magikurihan si Apolos. Wala siya magpadayon sa pagtulunan nga kulang, kundi pagbalik og sangyaw ni Apolos sakto ug puno na sa pagtulunan sa Dios. Ingon ana ang natabang nila. Kaysa sumusunod nga gayon siya miadto sa Akia o sa Grigo ug nagsangyaw didto. So wala pa nila sulti istoryahe pinagi sa gugma si Apolos. Ang itusulti ni Apolos ngadto sa Akia mo lang gyapon nga ang bunyag siguro mo'y makadas kaluwasan. Nga dili ang bunyag dahil mo pa'y sinugdanan ang pagdawat ni Ginoong Jesucristo. So ingon nini ang natabang ni Aquila ug Priscilla. Ug ang iglesia naghimo og rekomendasyon ug sulat nga nagsuporta sa iyang pagbiya. Gisuportaan. So atong pamalandungan, duha ka pangutana atong mahatag. Kamo isip usa ka magtiayon, usa ka pamilya. Unsa man ang pasabot sa inyong panag-uban? Unsa may pagsabot ninyo sa inyong panag-uban? Ug unsa may pasabot nga kamo anaa sa kaminyoon? Ato naman nagibasa ganiha, dili lang ang kaminyoon nga maghinigugmaay ta atong kuno atong mga anak, apan atong paladman ang atong kahibalo. Tingali ang inyong una-unaong kasagaran mag-uban ngadto sa kadapit, magpahulay o maglipay, magsuri-suroy, maglaglaag, apan nakanuhuna ba kamo nga mag-uban sa pagpangalagad sa Dios? Ni santo pa na sa inyong kaisipan sa pag-adto sa bisan unsa man nga buluhaton nga may kalabutan sa gingharian sa Dios. Niabot ba na sa inyong mga panguna-una? Mituhop ba na sa inyong kasing-kasing ang misyon nga kitang tanan gitawag ni Kristo? Ug kana mo na inyong pagtuo, salamat sa Ginoo kay mao gyud na ang tuyo ug tumong sa Dios sa matag usa kanato. Dili lang sa kaminyoon, dili lang sa magtiayon, apan bisan pa sa individual. Unsa nga mga oportunidad nga giablihan sa Dios kaninyo aron karon kamo makahimo og mga tinun-an sa mga katawhan. Tanawa mga oportunidad mga igsuon nga aron magamit kayo kamo sa Ginoo nga makahimo kamo og tinun-an ni Kristo. Tingali daghan na kaninyo ang adunay kapasidad nga mutudlo sa uban, apan inyo ba kining gibuhat? Mangutana niadtong mga igsuon nato nga mga Kristohanon. Unsa may gihimo ninyo sa inyong nakatunan? Inyo ra ba nang gipadaplin? Gamitan ninyo, isangyaw, i-share unsa ka maayo ang Dios sa inyong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Matod pa sa
At sa pagbiya ni Pablo sa Antioch, siya ang ikatulong misyonaryong panaw, milabay siya sa Asia Minor. Ug mibalik sa Episo, diin siya nagpabilin og nagtudlo sa pulong sa Dios sulod sa mga 3 ka tuig. Ug dinhi siya misulat sa iyahang pinakaunang sulat ngadto sa mga taga-Korinto. Mao ni ang una nga sulat. Atong basahon, unang sulat sa Korinto 16:19. Ningon dinhi, nangumusta kaninyo ang mga simbahan sa lalawigan sa Asia. Si Priscilla ug si Aquila ug ang magtutuo nga nagtiguman sa ilang balay, kinasingkasing nga nangumusta kaninyo sa Ginoo. So sa ato pa, naa gihapon sila si Priscilla ug Aquila, naguban gihapon sa pagpangalagad sa Dios. Atong makita nga si Aquila ug Priscilla, ang ilang panimalay gihimo gyud nga tigumanan, no? Gipanalanginan sila sa Dios ug ang ilang mga panguhaan o paninguhaan gigamit nila alang sa himaya sa Dios ang ilang panginabuhian. Giunsa nila? Gigamit nila ang ilang balay, gihimong balay alampuanan o tigumanan, yung ilang kapaninguhaan, ang ilang abot o ilang mga kita sa ilang trabaho, ilang gigamit alang sa himaya sa Dios. So atong balikon. Ang una, ang hugna nga pundasyonal diin dito sa Korinto kini nag-uban sa buluhaton ug nag-uban nga nagtubo. Ang ikaduha, hugna sa paglambo. Diin sa Episo milambo ang ilang pangalagad ug sila nag-uban sa desisyon ug nag-uban nga nagtudlo. Mao ni nahitabo. Ang ikatulo mao ni naa sila sa siyudad sa Roma. Diin mao ang hugna sa pagkamatinud-anon. Pipila nga panahon milabay si Pablo nagbisita sa mga iglesia sa Macedonia, Achaia. Ug samtang si Aquila ug Priscilla mibalik sa Roma tungod kay si Claudio mitaliwan na. Hinumdum mo kisa to si Claudio? Mao to ang emperor nagpapahawa nila sa Roma. Mitaliwan na sa panahon nga AD 54. Siya ang nagbando nga nagpapahawa sa mga Hudiyo sa Roma. Makita ito sa buhat 18 nga ito nang gibasa. Busa, sa iyang pagtaliwan, ang maong mando natapos na usab katong papahawa ng mga Hudiyo. Sa panahon sa AD 56, si Aquila ug Priscilla nakabalik na ngadto sa Roma. Ana sa mga usa o duha ka tuig milabay, sa pagsulat ni Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, ug ato makita dinha sa kapitulo 16 sa pagtimbaya ni Pablo sa iyang nailhan sa iglesia sa Roma. Ug siya miingon sa Roma 16:3-5 nag-ingon, ipangumusta ako kang Priscilla ug kang Aquila nga akong mga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. So unsa gingon niya? Akong katabang. Giatagan nila ang ilang kinabuhi o gitahan nila ang ilang kinabuhi kanako. Busa nagpasalamat ako kanila. Ug dili lamang kay ako ra ang nagpasalamat kundi ang tanan nga mga simbahan nga dili Hudiyo. Ipangmusta usab ako sa mga magtutuo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangmusta usab ako sa minahal kong higala nga si Epinito nga may unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asia. Doon natin tulo ka butang makita din mga igsoon. Una, gitawag ni Pablo sila si Priscilla ug Aquila nga katabang sa pag-alagad kang Kristo Jesus. Kini talag sa unang mga pagtawag ni Pablo sa usa ka tawo. Susama nila ni Timoteo ug ni Tito ug uban pa atong makita nga gitan-aw ni Pablo nga sila kauban niya sa ilang misyonaryong panaw. Sila si Aquila ug Priscilla. Ug dito sa Korinto sila na nagministeryo uban ni Pablo. Kini silang duha. Dito usab sa Episo ug karon anaa nagpadayon sa Roma. Nakabalik naman sila sa Roma kay namatay naman to si tong emperor nga nagpapahawa nila. Ang una, gitawag ni Pablo sila si Priscilla, Aquila ug katabang sa pagkalagad kang Kristo. Ang ikaduha, gitahan nila ang ilang kinabuhi. Ilang gitahan ang ilang kinabuhi. Atong makita ang pulong nga nila. Pagsabot silang duha uban gihapon nga nagrisgo sa ilang kinabuhi, literal nga kinabuhi, alang kang Pablo. Wala kita masayod kung unsa kini nga mga panghitabo. Kini nagpakita unsa kadako ang ilang kaisog ug pagkamatinud-anon bisan sa malisod nga panahon ug bisan pa man nga ang bugti mao ang ilang kinabuhi sa pagpangalagad ni Kristo. Ingon ba ni ana ato ang pagabuhaton? Andam ba ka mamurisgo sa inyong kinabuhi alang sa usa ka tawo? Atong tanaw ng ikatulo, naingon din adunay panagtigom sa ilahang balay. Una, katabang sa pag-alaga ni Kristo. Ikaduha, gitahan nila ang ilang kinabuhi. Ung ikatulo, adunay panagtigom sa ilang balay.
So sama silang gibuhat ngadto sa Corinto ug sa Efeso, mausab dinhi sa Roma. Sa niadtong panahon na ang mga iglesia wala pay mga edipisyo, di pareha ing naani nato karon. Wala na sila'y building, walay lugar, wala sila'y balay alampuanan. So sila nagtagbo ug magtigom sa ilang panimalay. Ug ang panimalay ni Aquila ug Priscilla nahimo usab nga tigumanan sa mga magtotoo. Bisan asa man sila. So bisan asa sila maadto mga igsoon, ang ilang panimalay gipagamit nila alang sa ministry, alang sa mga magtotoo. Kining maong sulat ni Pablo ana sa AD 57. Atong mahimamat kining magtiayon sa basahon sa mga buhat 18 nga atong gibasa nga naa sa mga kapanahunan sa AD 50. So gikan sa 57 makita nato nga ilang pagpangalagad sulod na sa 6 o 7 katuig o katuigan o giunsa sila paggamit sa Dios kining maong magtiayon. Ug human ini ang Biblia wala na maghisgot. Sulod sa 10 katuigan, wala kita masayod unsa ang sunod ilang nahimo o gibuhat sa ilang pagpangalagad. Nawagtang na sa ni silang mga 10 katuig. Apan ato silang makita pag-usab ana sa Episo sa sulat ni Pablo sa Timoteo 4:19 nagaingon, ipangmusta ako kang Priscilla ug kang Aquila ug si panimalay ni Onesipero. So wala gyapon sila mawala sa ilang misyon, nagpadayon sila. Mao lang kana ang gingon ni Pablo mahitungod kanila, nangumusta sila sa ilang katabang o kauban sa pagministeryo. Ato pa, wala makita, wala madunggi, wala na basahi sulod sa 10 katuig apan si Pablo nagpamatuod nga sila nagapadayon sa ilang bulaton. Kung yung basahon ng tibok basahon una ug ikaduhang Timoteo, makita din nga ang iglesia sa Efeso nakasinati og kalisod. Adunay mga mini nga mga magtutudlo o propeta nga mitumaw nga nagdala og kagubot sulod sa iglesia. Mao na sila nakasama ing samok ug diha kang Timoteo gitagana ni Pablo nga mangulo sa maong iglesia. So si Timoteo may gitudlo ni Pablo. O nga mga scholar nagingon nga ang basahon sa 2 Timoteo o ikaduhang Timoteo mao ang katapusang sulat ni Pablo. Mao ni last niya nga gisuwat so pa siya mamatay. Apan sa gayon nga gibati ni Pablo nga nagkaduol na ang iyang panahon, siya mitawag kang Timoteo nga muuban kaniya sa walay paglangay. Ug gitagana ngadto kang Tikiko, no? Ang pagpangulo sa iglesia sa Efeso. So gikuha niya si Timoteo, gibilin si Tikiko nga mo'y mangulo sa iglesia. Walay ginganlag Priscilla ug Aquila. Apan ngano man nga si Pablo wala man magduha-duha pagbiya ni Timoteo sa iglesia sa Efeso ngadto ni Tikiko. Samtang adunay mga pagsulay nga nahitabo, doon ito'y kagubot na pagsulay. Pero wala si Pablo magduha-duha paghatag, pagsugo ni Timoteo nga si Tikiko mo puli niya dito sa Efeso. Mituo kita nga tungod na sayod si Pablo nga anaa sila si Priscilla ug Aquila nga mutabang ug masaligan. Wala sila gibutang dito nga mohimudala. Ilang balay gihimong balay tigumanan pero wala gingon nga sila ang magdala. Pero unsay gipakita dinhi nga sila anaa nga mutabang ug masaligan. Wala kita masayod kung sila mibiya man umibalik sa Efeso o kanusa sila nibalik. Apan ang ilang pagbalik anaa sila sa dapit nga nagatubang og dakong kalisdanan ug pasulay niadtong panahon na. Sila mitabang kang Timoteo sa malisod nga panahon sa pagpangalaga dito sa Efeso. Ug dinhi ato makita ang ilang kalig-on ug pagkamalahotayon, ilang pagkamatinud-anon sa ilahang pagpadayon nga sila managkauban gayud. Wala gini sila magbulag, wala magiyahay. 17 mga nga katuigan nga nagpangalagad gisumada lang sa pipila ka mga sitas nga atong gihisgutan karon. 17 katuig nga pagpangalagad. Wala gyud sila magbulag, wala sila magiyahay. Nagkayusa silang desisyon. Mao ni atong pamalandungan. Tingali atong una-unaon ang pagkamatinud-anon ug pagkamakununayon mao ang tao o magtiayon nga nagbuhat gyud sa butang sa matag gayon nga walay pakyas sa matag adlaw. Kung kamo magkatambayayong magkahiusa ug makanunayon kamo magbuhat sa kabutang dili gyud kamo mapakyas. Apan sa tinud-anay aduna gyud kitay mga panahon nga muhunong unya musugod walay bisan usa nga makabot nga 100% o 100% nga kita makanunayon. Bisan ako dili ko makapasalig anak mga igsoon. Doon naghigayon nga muhunong sa ta, muhinay ta, mukusog ta, balik ta. Doon na usay muhunong gyud ta. Di na kitang balik. Muna usay di na ta makitaan sa itong mga igsoonan. Ang kinabuhi ni Aquila ug Priscilla nagpahinomnom kanato nga ang Dios adunay misyon nga giandam og gitagana alang
kanato ug gitawag kita nga mutuman ini nga matinud-anon ug makanunayon. Ato makita dinhi nga si Aquila ug Priscilla dili na sila usa ka pastor. Dili si Priscilla asawa sa usa ka pastor, sila mga ordinaryong magtiayon, mga full-time workers sa iglesia. Sila mga tao nga magpapatigayon, negosyante, no? Busa nagpakita nga mabuhat usab kini natong tanan pinaagi dinha sa grasya sa Ginoo. Dili na kinahanglan nga kinahanglan pastor mo, kinahanglan nga pwede mo mag full-time workers bisag naa mo yung mga trabaho. Para nga gingon dinhi nga sa atong makita sa mensahe o ang uban siguro na makita nato dinhi nga tingali kanato diri gikalimtan na lang o naglimot-limot o gipalabay na lang ang panahon nga wala mitubag sa pagtawag sa Dios. Mao ni pangutana. Minyo ka man o dili, aduna bay misyon nga gitagana sa Dios kaninyo nga kamo mihunong o gipadaplin ninyo? Ug ang balaang espiritu nagpahinumdom kaninyo nga ipadayon, busa mga igsoon ipadayon. Ang spotlight dili kanunay nga magpakita sa tinudnanay nga kinatubuk-an ang mga panghitabo. Aduna gayong mga tawo nga wala mitungtong sa entablado apan kita nagasunod sa ilang mga lakang sa kinabuhi. Mga tao nga wala mailhi apan daghan ang mga tao nga nagsunod sa lakang silang kinabuhi. Mao kana ang gipakita sa magtiayon nga si Priscilla ug Aquila kanato. So agi pagtapos duha ka aplikasyon alang ni atong magtiayon. Una, gihawag mo nga makiginabi sa inyong asawa o bana kung unsa man ang inyong misyon isip magtiayon. Mao ni ang una nato nga awhag. Mag-istorya ang matag usa. Kini dili gayud ka usang higayon lamang. Ug sa inyong mga paghinabi sa usag-usa kamo muduol ug mangayo og lamdag gikan sa Dios. Tingali uban kaninyo nagununa na niini. Ug tingali ang uban karon pa lang nakauna na niini. Apan paning kamuti nga inyo kining mabuhat. Si Gary Thomas nga manunulat sa libro nga giuluhan og Sacred Marriage. Siya misgot sa kalisdanan may tungod ini. Siya og ang iyang asawa gusto nga mga lagad sa Dios sa wala pa sila maminyo. Ug siya mikupisal og mingon nga gusto siya nga mopadayon nga mga lagad ang iyang asawa basta lang nga iya kining buhaton nga kauban siya. So tingali uban kaninyo nakigbisog niini. O tingali mao kini ang pagkigbisog nga mahitabo. Apan ang kaminyoon hataas kaayo nga panaw. Mahimo gayon nga kamo maghinay-hinay ug sa madugay magtubo ug malig-on kamo ug puno sa kalipay nga mag-uban sa maong panaw sa pagpangalagad sa Dios. Bisan unsa man nga sitwasyon anaa kamo karon, buhata nga maghinabi kamo kamong magtiayon mahitungod niini. Ang ikaduha kamo mukumitar kamo sa inyo nga mag-uban sa pagtubo. Mukumitar kamo sa matag usa, mukumit sa matag usa nga kamo magdungan mo sa pagtubo. Mga bana kamo ang mangulo ginumdumi nga dili nimo madala ang imong asawa o pamilya sa dapit nga ikaw wala usab makakaplag pa. Sao man yung pagdala og wa pa kakadto. Himua nga kamo magkikinabi og kumitado nga motubo. So kining tanan gitawag ngadto sa gingharian, kitang tanan gitawag ngadto sa gingharian sa Dios. Ug tungod ug pinaagi sa grasya nga atong madawat gikan kang Kristo. Kung siya magiya kanimo nga mahigugma sa usa ka tawo, magkinabuhi uban niining maong tawo, pinaagi sa iyang grasya kamo magkinuptanay o mag-uban ngadto sa pagtuman sa katuyuan sa atong Dios. Ug ang Dios naghatag kanato og misyon nga magtinguha, magpadayon sa misyon sa iglesia hangtod sa panahon nga kita iyang tawgon ug dadon ngadto sa atong matuod nga puloy-anan nga mao ang gingharian sa Dios uban ni Kristo. Kita naglaom nga usa kita ka iglesia. Mga minyo man o dili nga madasigon makigbisog maghihatag ug muhatag sa tanan alang sa gingharian sa Dios. Ug sa matagtak na sa adlaw kita andam nga buhat sa bisan unsa man nga gustong ipabuhat sa Dios kanato. Sa makausa pa sa mga magtiayon, naglaom kita nga magkinuptanay kita magtambayayong kanunay ug muluhatay sa pagpadayon sa misyon nga gitagana sa Dios kanato ingon man ang mga single. Magampo ta mga igsoon.
Salamat o Dios sa imong pagtulunan nga imong gihatag kanamo, Lord. Among gi surrender among kinabuhi, Ginoo, nga mahimo kami, Ginoo. Mahimo namong sumbanan, Ginoo, ang kinabuhi ni Priscilla ug Aquila. Nga mo kini mabuhat, Ginoo rugad. Ubos sa lamdag sa imong balaang espiritu. Salamat ning maong mensahe, Lord, nga mo nakapadasig kanamo. Nga kami magapadayon, nga malahutayon, makigbisog ug magatambayayong sa misyon nga imong gitagana alang kanamo. Salamat nining tanan, Ginoo Dios. Hallelujah. Kinang pagampo sa ngalan ni Kristo, Lord.